and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Okay kayo. Okay. Salamat kay Sir Jimmy. I'm sorry, no Simeon. problem. Sorry kaayo. Dili mahimo nga mukuyog mo namo. Unsa? Maikog mi, Simeon. Layo, ang ubang mga tao nagsigig tan-aw nimo. Sige, magay nagkamay ang uban nimo, oh. Mura jud nakakitag artista. Gusto tingali kanilang duolon. Kanina raw ito na sila mga naugsigtan ni ba Simeon. Hilado mo kay ni akong amigo god. Mao na nga maikog gid mi nga makigkuyog ka na mo, Simeon. Mo nang sorry na lang kaayo, ha? Oh. Ano sa tanda? Mas malipay ka ko nga musabay mi ninyo mo, anak. Anak, sabay na lang nila. May ikaw sa tani Simeon kung atong balibara, di ba? Dad, Okay raw na. Og dili ka gusto okay gyud kay ko. Hindi ko mabukos. Pero ikalipay lang ko kung imuming pasabayon, ha? oh. Okay. Sige. Salamat, Wana. Salamat. Nagsabot na mo, Daddy. Inyo kong ilan. Nahiupos ko ni mo, Dad. Nahiupos ko. Sigurado ko, ngatuan na ron sila sa airport. Padung na sila Singapore. Kinuo ko. Ayaw intaon pasanti si Mohana. Ilikay siya sa mga daotang plano ni Manoy Simeon. Kung ado naman, ayaw siya pasakti, Diyos ko. Maluoy ka, Diyos ko. Maluoy ka. Ni ano ay kung sita na. Imo. 23B. Di ana, Dad, oh. 23C. 23C ko anak, ha? Una ko nimo. Okay, Dad. Ikaw, BFF. 24A. Iara. Ito patas Step. Mauna ni. Imo Simeon, ha? Usay imong seat number, ha? 23A. Ano ko niya? Tupad mi? Sa ba di ay? Una day ka. Suro na mi, ha? Simeon, pwede mo ask og favor? Ha? Pwede kami ni Steph ang magtupad og lingkod? Sure. BFF, okay naman ko din Tupad ta, BFF. Dali na. Okay, sige. Nagtuo mo nga madako ninyo. Si Simeon, ano number? Pwede ba picture mo, sir? Picture. Okay. Dali. Picture ta ni Simeon, pre. Selfie. Sikata ni Simeon, BFF, mura kayo pag-artista. Ikaguptan man. Daghan ka din nakailan niya. Ikaguptan pa siya. Wow! BFF, nindot kilang airport, no? Dako kayo niya, limpyo pagid kaayo. Nindot bitaw, BFF. Dali mo, Simeon, Butoy! Tito! Selfie unatan ninyo! Okay, sige. Okay, dool pa mo. Okay, smile! Yan! BFF, kitang duha, dali! Selfie ta! Tipa. Dito, mas nindot nga to, dali! Okay, BFF. Ako sa mag-selfie sad ko. Hanay mga foreigners ay. Habe, doolo tani be. Doolo na ko ari ko dire. Mag-selfie lang ko ako. Ate, hindi to apelo ni. Simeon. Yes, Sir Jimmy. Okay ka lang? No, don't worry. I'm okay. No worries. Ang importante nga malingaw si Moana sa atong bakasyon karon. Ug hingpitan niya malimtan sa Sindo. Mausay ka na ay gusto kong mahitabo, Simeon. Asa ka mo magstay din sa Singapore? Sa kondo sa akong first cousin nga, ni ana magpuyo din eh. Okay. Ihatod ka mo dito aron makatultulo sa ko. Salamat. Kamo, asa man mo magpuyo din eh, ha? Wa pa ko magkasiguro ka sa napita pero adunay mo kuha na mo.
Kinsa? Usa sa adunay sakit o cancer nga gusto magpatambal ka nako. Unsa? Kining trip na to karon, Sir Jamie. Ilang gasto ang tanan. Kung gusto ka nga magkuyog namong karong gabi, pero malingaw ka, kuyog. Kuyog na mo. Okay? Sige, mukuyog ko. Ug man kita manlakaw nila Moana. Soroyo na to ang Singapore ug mga adlaw no worries. Ug mag-enjoy ta, ha? Okay, you're the boss, Simeon, ha? Ikaw! Salamat taon. Nga nahuman na gudmi sa among titrabaho. Makapahuay na ko. Sila si Moana. Sigurado ko nga naabot na sila ron sa Singapore. Paabuton ko ang tawag ni Moana. Mubalik di ko sa barracks. Mag-ilisod ako. Kaya napuno ko sa abog. Kawayaw, mga! Ako yawas balitaw! Tangingi ka! Usong nagitapukan sa ako mga kauban. Adi ka na tuwa, Brad! Dulo na ko. Kapiya ka, Lois, mga taba ko eh! Ipagpatay! Di pang patay? Brad, unsa na? Ay, balita, live, Brad, live. Doon na gipamatay mga katabang. Unsa? Tuyay. Kawat yung tuyo ato nila. May gani kay wang amo nila, anis bay? Pihay. Unsa di? Kaluoys mga katabang. Hala, si Bill Farillo. Si Bill Farillo kung tayo sa bahay ko, mo to. Simeon Farillo? Bahay ni... Uy! Di man yung Simeon ang gisod sa mga kawatan. Ang ato mo ng amo no, si Sir Simeon. Ginoo ko. Gisod ang bahay nilang Manoy Simeon. O gipamatay ang mga katabang. Wow, kanais na nga itong gipuyan, BFF, uy! Makita na to ang City of Singapore! Tungod kayo na ata sa 38th floor ni mo ang condo, BFF. Hala, no? Kataas na din nga building, no? Hala, uy, kanindot! Mag-selfie ko! Mag-selfie ko! Nang chukapanata ninyo, staff. Hinasayod na ko sa inyong mga plano. Naiupos kay ko. Naiupos kay ko. Kanais kito, uy! BFF kadiyot, ha? Bugawas ko! Ato ko sa terrace, mag-selfie-selfie ko! Okay, BFF. May kinikawas siya. Tawagan ako si Sando. Mayo kay ni kanang akong roaming sa akong cellphone. Tawagan ako si Sando. Si Moana na tingali. Siya yun. Hello, Moana? Hi, Sando. Kumusta ka niya? Okay lang. Diyan ko sa mong barracks. Nagpahuay na o nagpaabot sa mong tawag. Nauha yun ang akong kakapoy nga. Nakadungog ko ron sa imong tingog. Maayo noon. Moana, doon ako isulti ni mo. Unsa na? Abi ni mo, gisod og mga armadong tao ang bahay ni Manoy Simeon ganina. Ganina pa lang yun. Unsa? Mao ka na. Og ang grabe yung kayo kay ang mga katabang ni Manoy Simeon. Gipamatay. Ginoo ko. Ayaw lang yun sila paibaw nga nasayod ka na ha. Aron dili sa may buong kung anong naibaw ka. Oo, Sando. Kaluoy sa mga inosente. Nganong gipatay man? Mangtaskit sila. Uway kaluoy. Pero ang gikahibudngan ko, kung kinsa ang nangahas sa pagsud sa ilang bahay ni Manoy Simeon, o kung sa'y tuyo nila. Yay ka! Wow! Kanindutan niya ito gipuyan, Brad Simeon. Niya tas kinatasan nga floor nining usa ka kondominium. Bye, batoy. Ito sa penthouse nining maong kondominium. Kalamay din doon ay kuyog mga babae pagka... Kalalam. Sa ato pa nangandoy kang doon kay kuyog nga babae. Ay problema. Pag kung gusto ka. Sure. Yun na. Happy na ba yung oras ng kuhaon ta? Aun sa man, andam ka na ba? Di lang ko mag-ilis. Gadira ko andam. Di lang ko maligo. Mag-ilis ako.
Okay ra man kaning gisulod nako. Di na lang sa ka mag-ilis. Unsa man? Oh, okay na kayo na, okay na kayo na. Tawag nga ata si Case nga gisudan ako sa mga lana. Nade diha sa ta si Case ang lana taon nga imo gipangdataon ha? Yes, butoy, yes. Mao ba? Pangatag diha gamay. Ha? Tagay ko, pang sideline din di ba? Yawat na lang. Pagpuyo. Sideline. Ing na noon nga gamito nimo sa imong biga. Paano man sabi? Advance kong pag-iisip lang, bay butoy. Kabaosan ka. Sige, bitaw bay, tagay ko gamay lang kayo. Sakto lang. Unya na, no, sa magkatrabaho na ta. Ina sa nimo eh. Sa una tagaan ko nimo gamay, karon di naman hinuon ko, di naman ka manghatag nga ni ata Singapore. Ay, unya na lagi, tagaan talagi ka, ay kabalaka. Ay, sige, okay. Yay, ka to the max. Oy, kesa maron? Akong cellphone, naka-roaming man eh. Roaming de ka? Matawagan ka, basta roaming niya ako sa Singapore matawagan. Bitaw. Kalit ka, yun na, si Delphine man eh. Delphine di glasa? Ang usas ko mga siligan. Hello, Delphine. Unsa? Now! No, ang ba siya yun? Nausa ka? Kalitan lang ka, tanimo nga, nangano ka? Dili! Nangano ka, oy! Kinsa magarimal nga misul sa bay o gipangpatay ang akong mga maig. Yay ka! Buhata kutob sa inyo bayo kung kinsa mga salbahis. Ilhan ninyo. Buhata kung bisag pila ka milyon, madakpan lang ang mga animal. Nakabati ka? Pila ka milyon ang akong ihatag, andam ako. Madakpan lang sila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!